Damas utang na ayok saba lagi masakpan ta. Dapat tay. Ano po yung mga sayuti daghanang kawatunon dili. Ayok saba. Bawaan di mo kamot. Asa man day dapita? Ano na rao? Ikaw kuha dito na. Anayapag na. Ikaw tugi yung ganihang. Ikaw ano? Sige. Ayok saba. Di ako rin maadto dito. Sige. Diara ka. Sige. Asa pinagaron si Boss Anthony? Ayo! Gagi. Walay tao. Ayo! Unsa man? Saba! Pagkahimo pa kong bata! Ay, Kol, kita kang Boss Anthony ni Aga dire? Na! Wa ko kita oy! Lah, alam sa manok galumlum, uy. Unsay gilantaw ni mo dira daw? Wala. Sige, aris ako. Kabuang bata! Kalamia sa manok galumlum, uy. Pagbantay ka lang kay balikan lang tika. Ayay! Murag nagplano ni bata ang kawaton ang manok na kong galumlong. Bantay lang si Kuskuha niya. Ahak asap mamangkaron si Boss Anthony, uy. Yati kalamian ra ba yung ihigop og sabaw sa lumlum kinawat? Ay, gagi. Naara man dai diri ning buang. Fight! Oy, fight! Gagi, naara man dai ka diri. Ganina ra kong pinangita si mua ba? Nagunsa dai ka diri. Nag-sniper lagi kong chicks nga puti kayo paa. Nya na kay na sniperan dira. Naa lagi unta. Unya nga nang unta ra man. Kaso elementary man. Nah, yabag na pagtarong dira, Park. Bitaw Park. Nana ko na sniper ganina ba? Kaso, pag zoom in bitaw na ako tirada. Sus, klaro sa yung ulat sa paa bay. Kung sa baboy pa to ba? Sus, mura na gibalangas. Okay ra ko to, Park. Kanang balangason ka ni imor nang ididan og asiti og dili kinagod nga lubi. Park, kuyogis nung kubi. Asa man ta? Yabag dili ko oy. Unsa man ni siya mura magdili amigo oy. Ang makasala ta ato. Dili lagi ako ribala si imuha. Nya ikaw rin bahala sa ana. Ako ribala sa ana. Aw na tata, wala nang istorya kay kakutoy na. Park, ano man? Paris kayo, kuhaon ko ni. Ayaw sa. Ano man? Ato sa unahon, tuon niya ato nakuhaon. Asa man day napita? Lah, patay. Damas utang na ayok saba lagi kay makipasakpan ta. Dapat tay. Ano po yung mga sayuti, daghanang kawatunon dili. Tay ayok saba bakit? Bawaan di mo kamot. Asa man day napita? Ano na rao? Ikaw kuha dito na. Anayapag na. Ikaw tugi yung ganihang. Ikaw ano? Sige. Ayok saba di ako rin maadto dito. Sige. Diara ka. Sige. Yati, ay saba dira. Lah, mura magnaila ang kawatan na kasulod diri bay. Naa jud. Hapit na nakuha ag mungaan na galumlum. Paasip ko nga ako'y tag-iya. Hoy! Kamuri si pangawat ang lumlum diri ha? Karon mo! Park, dagan park. Park! Dati dakop. Atay, bisin sa din mo. Expire ang restro. Ayaw ba? Tara. Pwede ito balik. Ilamas ito kalamugay. Unya nagpabot. Ay, paano? Basic. Nagi ko'y kapitensya ba? Murag ako naging makatagian ni mga ana. Siguro ginarong sudan sa mua. Urog na yung sabas, liyo. Hoy! Patay, tag-iya! Kamu di si pangawat mo na. Iya, bitaw! Park! Atay, dili mo dito mo itag-iya. Tanawa, gilagas o atsa. Nangita, guro ni siyang sakit sa lawas. Oy! Brad! Brad, ay sa imong mata, ha? Fight! Sipat na! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ay, nakita kong tutoy. Sige. Ge. Asa man di?
Anak po lang mas utanglan. Ayaw saba diya. Tay, narapoy kay utik. Daghan ka watulot. Ayaw saba diya ikato tong nahon. Pahuan ni mo gamot. Uy, asa mo rin napita? Ayaw boss. Ayaw saba ikato. Toro. Katawa ko. Mga tawa, Dok. Okay. Yeah. Okay. Nay motor. Wala. Okay. Okay. Nagunsa day ka diri. Agi ate. Nagunsa day ka diri. Nag-sniper lang ako mga chicks nga puti kay paa. Unya nanakay na sniperan. Naa lagi unta. Unya nga ay. Okay. Nagunsa day ka diri. Nananaw kong mga ay. Nag-sniper eh. Patay tag-iya. Tay, tag-iya. Yeah.